pa rin maimpas sa kumpanya ni ay. Sus, pang marunungas buang. Disgrasya akong Jismil. Kay gikuha man sa kolektor. Lumao si Pantulit sa iyo apoy kolektor. Ano ang bro? Baro, kay wa mo mabayad. Kay nag-uman ko kang pareng alimok ko ito. Nga, ibaligyan na akong Jismil. Akong gipalit. Animal karong ka pare alimok ko ya. Kamaro-maro de ka. Kay nganlan mapalit ko na ako ang Jismil. Kay palit itong line bluetooth kay. Dami pa kay singer. Naaro singing contest dito sa laing baryo. Kung saan ako pag-practice. Iwa na ko'y bluetooth. Embargo na. Ako itong kuhaan Jismil. Asar karon siya. Sitwasyon ng balay. Pagitaon ko to. Makitaan ko to. Kuhaan yung itong Jismil. Nimals. Tinuod ang ako ang Bluetooth. Ibaligyan ang paiputong Jismil. Bisag imbargo uno na to. Pero, nagkapalit ko og 200 pesos nga mini Bluetooth. Nindot kay bisa gamay siya, mabit-bit-bit ra, komportable kayo. At tisingan kata-kanta din. Nindot mo kahon lang kitong bugno ang panahon niya. On-one, bugno sa kitang tingog. Okay. Mic testing. Hello. Murag na malingyag lana. Okay rin eh. Ang importante, kanaagi kayo magpagtisan. Kapay ito. Mahimo mo ito siyang singil sa iyang Bluetooth na iyang ipalkin ako. Pero, ang problema ato, huwag na pa matulong sila. Tulit sila. Ingat rin naman itong sukuha kay iya kung kwaon. Pero, bahala na sila. Ang importante nga, nabay na naman ito niya. Kini, ako aning tisingan. Kumukanta-kanta ko. Mino? Hello, Mike Tising. Hello, Mike. Ate! Ha? Tutag tingog ha. Mura king naas na prekosada ng muligyag lana. Okay, tisingan ako. Okay mga igala. Ako nising gingsak ako ang sa... Sinuwas uwan eh. Ako tumatuos pre alik ini siya nga. Ang katong microphone ako nga itong pretty pagkandot ha. Condenser microphone ko to. Mao to gamit ako pang recording. Iya mang giutang kay nagpalimnosad siya og kanang mini bluetooth ko no. Nga 200 pesos. 200 pesos na dahil mini bluetooth ko 200 pesos. Kunya, iya gisaksakan ako ang condenser microphone nga mahalon man kay to. Tag 20 mil man to. Pero ang iyang gingon nga basta naalam ko siya magamit microphone ron. Kaya mag-practice ako siya kata-kanta ko kay iya sa kompetisaan si Pertutusok. Hindi klaro nito anak. Ator bang may adlaw? Yang gibaligyan si Pertutong atong bluetooth kaya yang inutang sa among kompanya. Nga himan-himan si Pertutong, wah, ako mag-practice ang kanta kay. Ako bang gibargo kay. Ako sa among manager po. Karon ang microphone siya akong paninglon dito kay ingon siya nga iya itong data-datahan. Nga, mga data, gapon igor mo itong ikuha. Gapon, huwag nyo nitunol bisag nagatos na data sa 20 mil akong kantidad nga microphone. Condenser microphone, pag-recording ko ito nga microphone. Kunya, wala mo siya nagpatimaw. Ako ito, kaya naingon man ito yung mga silingan. Totoo ako sa ilaw sa kalubihan. Dito siya na-practice kanta kay kuno, mingaw kayo, di siya maristorbo. Saan ito na? Yes, kumpetisaan si Pinutong anang siya kanta-kanta sa. Ang importante, bahala na sila. Ang importante, kang madatahan ako microphone. Oh no. May talamnanan ang tulagsoy nga akong nadakpan among gisumsuman. Matay sa gining ako ang mini bluetooth. Ay, matay man yung bluetooth tingo. Matay. Ay, pagkaaning may tupuni pa itong lisungap. Nindot pa kay tingo. Pag-recording mo gulikot, mong ni gamito niya ako magkumpos kanta. Mao din ni siyang isikat siya niya. Mga gamit tininuta yun. Bluetooth, mini bluetooth. Mahimo na yung singiran eh. Magkanta eh. Shalalalamba, harit sira. Wala. Marito sila ha. Asar ka nun. Shalalalamba, harit sira. Ate to aramu ang nagkatakanta haring sira ko no. Karong kabuang nga haring sira na ha. Shalalalamba, hasat sare. Hasat tiri buang nga ka. Asa meron akong kwarta. Maligya man kag bluetooth nga inutang di ay. Giimbarguhan ko dito ni Parito nito. Saan man ako mag-practice on? Di ba ko di ay? Giimbargo, arin si Smil ba? Yate mo tulis ha? Suko ba ka nga? Wag na ito ma-impas mo. Utang mo dito na ko, pre niya. Tulo naman kabuuan ang bitay ato. Imo na itong gibayran. Kaya magsingin ka ka. Ibuhanin niya day! Kabuang ni mo. Obligasyon mo Smil ako niya. Babayaran mo ang imong obligasyon dito. Arin yung kwarta be. Tulo ka buwan bitay niya, upat pud
na upat ka buwan po. Oo, din no. Hindi ka yung Jasmine ako. Ah. Hindi ka yung ay, pabarangay ka niya. Ako pre, sa ilo ako pre kay ako ang magitong sayop kay ako manggibaligya ako nimo. Pero alis na talaga to kini ako mini bluetooth. Oh no. Mao na yung gatahan ka di ha? Gamay kini pre. Mao ni siya bluetooth pre nga para gi sa mga mugbog tao. Sa mulaban man ni ang tingog kani pre. Kung gamay kini tao mo kanta ni, nindot kayo tingog. Wa nga bitaw, maraming ganahan bitaw ko Oh, kini. tingog ka bitaw. Kung si Mil magipalit ako nimo ani, ako lang ihatag nimo. Bahala na lang maalkansi ko. Bahala na. Importante nga dili ka na kamusukon ako kay kumpare ba kikira ko. Pero ang sao man ako pagkanta ni ugay microphone. Be. Ha? Magamit din na day ugay microphone. Adi isad mihimo pre nga ako di padani mo microphone. Kay kini pati mamahala ni. Sas to. 20 mil ni. Men. Unya unsa man lagi nako ana? Abay nila kong 5 mil ani. Kay pati may kondensyon. Nindot kini mo ni Bahala recording. naman sa na. Uy. Ang recording ni nga tisingi oh. At kanta. 5 mil ako babayad mo na. Oh. Tisingi. Tanaw ang tingog. Parong bukid ang buktot na ligid diin maligid dito sa bakilid kaluoy sa Diyos ang buktot na buktot. Dito Very good na pre. Og dili ka dili ka bayad. ayaw ba nila kang 5 mil ani? Lagi. Nindot man din yung Kay bluetooth. di ka mo bayad ako ni babuyon. Atay masingir ako gwapo mo din isang bluetooth tayo mong Oh. ilis pre. Sige Sige pre. ka tungod na ning microphone balibuon. Tungod ani kay condenser na pang recording na. Nya. Ay. Anhan ani mo itugyan ko nimong butanga. Quiz na ta. Sige. Salamat pre. Sige pre. Mahimo mo naging konsingir ani. Hello, Mike, this. Usman, sampulan tagkanta. Diskural, ang baylihan nga dikural. Ilaw sa kalubian, taliwala sa kawayanan. Diskural, musayaw bisag, way karaduhan. Musayaw sa... Oh no. Ano yung mga nag-ibot, re? Ari, microphone. Asa si Brale? Ay, uli na. Ay, mga nag-ibot. Ako man nag-ibayar ng 5 mil. Pero si Kubil nga iyan ang gihuman ako, iyan sa iya kung natahan ko yung datahe. Isang taon. Ay, maginintawanan. Kini microphone na, pre, sa tinuon lang, tag 20 mil, order na ko gikan sa Amerika. Condenser microphone na, wag ka mahibong, nga ang microphone, doon ay balhibo, nga magtutuyok, wag na, magtutuyok na. Kaya sa Amerika mo, gamit ako pang recording, kung mag-compose ko kanta, tag 20 mil. Ako lang ibayran niya, 5 mil karon pa lang. Ay, hindi ka daot yung pre. Ikaw, pre. Dali na kay kailaro ni pare. Ali. Ha? 5 mil? Huwag ka magtala na. Tuon mo. Nakatidan ni 5 mil. Kabarato na 5 mil. Kapay nindot kay tingog ng microphone na. Kung sabi tawag ka, pre. Ako aning microphone. Iyan ang huwaman gapon niya. Ako gitawagan. Ingin siya iya ko natahan. Huwag yun natay. Morning. Ako ning bayon. Morning mo. Pati ang bluetooth tayo. Kining bluetooth nga. Imong gamit-gamit. So, daghan ka ni sa mukha pa niya, pre. Tag 200 pesos na. Unsa sibil? Unsa man tao kay tag 200 pesos na kay naunsa man tao kay? Murag latag tiyo ka na. Bahala ka na. Uh-oh. Unsa na ko pagawit ani? Ilad na sad ko baliling ni paring aliyawan.